Guys, kahibaw mo nga ang kakulangon sa tubig nga mainom kay usa sa mga problema nga ginaanto sa ubang katawhan. Hilabi na sa atong mga igsuon nga lumulupyo sa kabukiran, nagalisod og pangita og limpyo nga tubig mainom. Ang uban man gani nga naay tubig pero di sad ni kalidad og limpyo. Ilang tubig kay maanaara sa kahugaw o kakulangon. Ug kung kini magpadayon pa man gani, kita tingali mahutdan naglimpyo nga tubig mainom. Pero what if guys? Char, what if kaya sa? Pero bitaw, what if guys, as your future engineer, udso, maghimo tagdaghan tubig nga mainom na atong paon gikan sa hangin. Awa, ang hangin nga nakapalibot sa atua kay gikan sa duha ka butang, ang air molecules ug water molecules. Di ta na makita sa atong mga mata oy, naunsa natuog ka. Pero ma-feel nato ni kung ang hangin kay humid. Umog ba sa Bisaya? Kanang kwarto for example, anaa nay mga water molecules galutaw-lutaw sa hangin. Ug kung ato ning kwaon, makahimo tag pipila ka litro sa tubig. So imagine pila ka tubig atong mahimo gikan sa hangin sa gawas. Daghan kaayo. So maghimo tag machine nga kwaon ang tubig gikan sa hangin ato. So atong machine mokuha og humid air ug syempre limpyuhan sa niya. Dayon i-condense niya ang hangin into tubig. Dayon gikan diha ang machine mag-add jag minerals sa tubig. Pabugnawon niya, dayon dayon kay limpyo, bugnaw nga tubig mainom. Hangin ray kailangan nimo ug kuryente na unsa. Unsa og unana kundi ipansak sa outlet. Kini nga idea gamit kayo pohon. Pwede ni ipadala sa mga remote areas, ilabi na sa mga walay tubig. Pwede sad i-donate sa mga lugar nga walang wala jud. Ug uban pa, kamo na say bahala una-una. Pero kini pwede ni bisag asa na unsa. Unya, mura to guys. Salamat. Love you.